Oh, mayong hapon guys. Ako sa pagtuan ninyo, bisag si Leo Marcos, Francis Leo Marcos dato magkatog. Ini amo kasi inyo pagtuan Kasi power ni. Unsa man na? Pantiyon ra kina sa mo guys. Grabe. Pantiyon sa mo. Ini sa power. Everything. Matong buntag og di ano puntas laing-laing rong kadlaw. Ako mong dalon sa Inabanga ni ata sa Inabanga sa ano nang Inabanga Bohol ni asa akong udsuan. And once again guys, please don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel Junjun's TV. So today guys, ako nang giingon nga mula agta ni anata ni abot ta sa barangay ano nang Inabanga Bohol arang ladyo at lagpotan guys. Inja amang patanawon kay ma-birthday tarod na ma-birthday kay birthday sa kanang na isang anak. Kanang siya mao ni kinamanghuran nila mama. So dari rata mo dito sa tas kusina. Di busy ka jo ang ano? Hello. Dali pa ikong kakuha na yan itong mga kasangkayan. Ikan pa yung tao sa South Africa. Sa isang kuhan. Pero guys, COVID-free na sila. Yeah. Quarantine na sila 2 months. Before mo nga rin sa amo. Arang handa adyo na nila. Arang handa. Tanawa ilang kuhan. Ilang barbecuehan kay High Beach. Kaya nga pagkamangko nung magjama-jama gajon siya. Lubaon kumanis barbecue gajon. Barbecue steak. Sa ba bang costume sa mo? Ay, dese ante. Ay ante. Nagsuot ako sa akong sanina nga amiruan. Kaya sila igagaw magtagsa ni Florame guys. Yeah. Ako, kay Ariston Regard. Okay. Atong sundon kay celebrity ra pa ni si Jack. Dara ko silang bahay. Mag-house tour taron. Aman na akong idzaan. Oh, niabot na may sa ano nang Inabanga Bohol. Oh yes. Costume sa ko. Ni ala mga namin guys. Tanaw na mga kay mga namin sa happy birthday celebration ni Inday Caroline Ann Nila. Ang gagaw magtagsa. Happy birthday! Yay! Mga anak, kagigotom na ko. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! Guys, moadto mi sa Mount Puhawan. Puwawan. Adto ko na mi sa Mount Puhawan. Diin makita ang view sa Cebu. So mura na putag nakangatog Cebu. So kana guys, ubanta. Mga kadunsa, sama nang gipili ng motor kay Bilin sa
Walking portion naman. So, maghangat-hangat sa amin. Mailis. Sa mga... oh. So, motongas namin guys. Tana, tayo tongas. Hangat bao. Kampamanog. Kamandotok. Grabe cliffhanger na guys oh. Hangin. Tawa manggi lakwan oh. Sagbot ra man siya nag. Kantawa grabing mabuo haring hauma. Itong buktura, daguhoy ito. Daguhoy, buhol ba? Ito to, murang nga na. Murang napik. Magsagbayan. Kanan, kanin na pita. Kanin. Ito may pangpang. Oh, tayo pang to ah. Lagba mo na ito lagi ugma. Mga tumog. Nawer. Ano ito ka na na ito? Naman na yan. Ito na Katong flower. Oo, na ito ang buwak. Ito. Diyan sa managi mo dito. Karmin, karo sa yan ang abutin to. Parang national road naman sa Danao ug Subayan. At lagbas pod sa kananay. Mga tumangin. Ari ra diri. Ani gyapon lagi ana to. Maging bridge ah. Lapo. Kapto may kapitan. Ani ko mo katamak yan eh. Kapoy lagi po. Kami katamak mo dito sa Rapikas pero nagkuha ko karning baga kay nabitik. Yan ang bit ba? Basta paguli. Para man sila. Pogon mamuwak ito ilon. Pwede arag daruhan. Yan nami. Saan na makita? Nah. Ano naman itong dito? Bayan lagi na. Katong dapat bakit tulog na nagyan? Wah, ito ara. Tanaw Google Map may aso na tubay. Sama lang na ready lang ko. Katong kuha. Kuha bitaw. Oo. Aso ka to ang bayag. Bayag. Inay ba? Klaro man din. Saka Harus ka nice ka jo. inapitawir. May mga moto-moto. Matay og ito ni ito. At kini estate nga to, buwis na. Nay lumboy. Lumboy na no. Tarag Cebu. Mga ka John Jones, niya na may sa Cebu. Cebu Kid. Tarag Cebu dadto. Lajo laman di maklaro. Overlooking ka jo dari. 5 na lamay pilite paingos langit. Makita nila na sa Buena Vista. Ya, ang mga igagaw magtagsa. Kato nilabay mo dito kanila. Pangagban. Barangay Pangagban. Oh, panghagban. Ladyo na no. Sulunon na nagamay. Abot mo ko diya. Unsa may mga ikasulti? Hangat. Abot tayo, kita ang Cebu, to ang Cebu. Salamat sa ato ang taga-media. Ang sa DXP ni inubanan ni Attorney Rupel Banyok nga niya akong atubangan. Oni ex-gobernador Landing Celeste. Hey guys, tapos ni dere aron pag video-video pero ang usa na mong gitumong ani ang treasure ni Yamashita. What? Sunod na ako ni video na Episode. mo. Basig makita na ni mogmohon og asa gibutan. Ayaw mo. Kay di aman si. Ha? Nga baboy.
Budha nga baboy. Ag budha nga baboy, nakita na. Wa ba, ang golden Buddha, murag. Nga nakita sa mga tubangan. Di ano dahil golden Buddha. Nakita, pero alay ko an. Ano yan, detector. Wa na detect. Sorry guys. Asa pa, magkuha sa to, harap itong turotot. Ag bugjong. Di harap turotot. Ikuan dari nga, dari part sa Sagbayan eh. Sagbayan. Ay mo makita nga na low pressure area dito. Aso na. Kanindot ang hangin. Isa. Guys, na may info nga ang tropa sa Bosiap diyan na diring motohaw kanang motoha na informasyon na ang tropa sa Bosiap na anak kuno diha. Insa? Drome. Moidro na ta, moidro. Muidrome. Kaya ang among mga ergan diri wa na alcohol ibala. Pasiret. Pila ba yung moidro? Mga ato na sa ATM card ato sa 1 euro. Sige, mo-withdraw na ko doon eh. Sa me. Ay tropa sa Bosiap. Okay. Go. Ang lami guys, oh. Mga kadyan-dyan, perting nindota. Klarin. Kato. Na nayo. Kato. Klarin. Anong bumto diha tubigo na dagat. Ang sentros inabangga di makita na diha. Ya, ramong tower. Ano tower sa? Tower sa cellphone ba? Toro to, tower cellphone ng labaw do ha. Aw, Kaya mo rin na puti. Oh, sentro? Oh, sentro na bang. Munisipyo man ang dool sa tower. sa to pa mo ingana di ay. Oh, kaya Nasirong kay Ingana pa man ta. ikan ba yata dato sa highway mo sa kapag 7 kilometers o sa 3 kilometers o sa dar sa mo ah. Oja. Boundary man ang amo. Bugtong ha, magbugtong. Atong tower sa cellphone dito. Dito. Dito atong nakita ganina dito. Ladyo dai no. Kato to amor to mo to dito dapitag Cebu. Cebu. Sentro Cebu City. Oh, tayo mga building to ha, di laman maklaro danis. Katong na ikware, di ba to ikware gikuan? Karkar na. Dolomite. Kana, mo sure na. Oh. Klaro man ang kuan pa. Mura karkar man siguro na kuan pare. Ya kanang isla nga dako, kuamog karing gamay kuameng. Ag kato ko sa Aquago. Kuagog mapaakan na rin. Uy kan. Ano na? Lami pag ilang view sa mga bahay na ah. Ina guys, kanang nakita ninyo na tubig dako kayo, pispan ra na namo. Fish panda na? Pispan ka na namo. Asa magdagat dapit? Kanang ninyo nakita nga inong bagtuis la, water lily na ka. Mo ba grabe sila dako agin yung fish pan? Oh, nakita mo gyud. Kay mura katuntan aon arang dako aman. Insa gid mo motor lili arang tambuka kay dako man po na ah. Oh, ginambugay gyud aquarium ra jud na namo. Unsa bagto ninyo bisag si Leo Marcos, Francis Leo Marcos dato man ko to. Ini amo unsa inyo bagtuan eh. Kasi power ni. Unsa man na? Pantiyon ra kini sa mo guys. Grabe. Ini pantiyon sa mo. Ini reservoir. So, oras na po pag-shoutout sa atong mga avid supporters sa atong Viewers TV. Unang-una, mega shoutout kay Sharon Gingo. Mega shoutout kay Sharon Gingo. Shoutout watching from Damam, KSA. Yan na, taga-balilihan ko. Okay? Mega shoutout kay Sharon Gingo from Damam, USA. Anja, taga-balilihan, Bohol. Mega shoutout kay Net Ikalia. Mega shoutout kay Emilia Lia Mazares. First dyan ko gi-shoutout ni Idol. Salamat Junjun TV watching here at Tanay Rizal from Loon, Bohol. Oh yes, mega shoutout always kanimo Emilia Lia Mazares nga nagtanaw karon nga naa sa Tanay Rizal.
nga Tagaloon, Bohol. Yes, mega shout out kay Angel Man, nga ako ang classmate. Mega shout out Angel Man YouTube channel. Please subscribe sa YouTube channel ng Angel Man. Panghatag po o karsada. Oh yes, naidaghang karsada, classmate. Mega shout out kay Body Vloggers. Hello idol, ang sarap naman ang buhay, makauban mo ang mga idol ko. Uy, wala si Mayor diha. Oh yes, kay nag-self quarantine si Mayora. Yes, thank you so much Body Vloggers. Mega shout out kay Princess Sofia Rodavia. Hi John, kalingaw bayan nimo, sige katawa, makahappy. Oh yes. Another shout out, mega shout out kay Clara Clemaco. Wow, nindot kayo mga dress diha sa imong loyo John. Oh yes. Lingkod po John, hawoy baya sige tindog. Another shout out, mega shout out kay Miriam Tomoleng. Oh yes, daghang salamat din Jo. Hello, Kabibo Ninjo. Oh yes. Mega shout out kay Arlen Biaco or Blaco. Watching from Bahrain. Okay, mega shout out kay Arlen Biaco or Arlen Blaco from Bahrain. Thanks for watching. Salamat. Mega shout out kay Nina Olaivar. Oh yes, ang topong apelido. Yes, agaw. Para mo jud ka Insan, maapil lang ko katawa. Salamat Insan. Mega shout out kay Anale Molar. Pa-shout out na pod ko Sir Has, ako ang bana Mr. Nelson Horteliano Jr. Okay, mega shout out sa bana ni Anale Molar, ang banana ni Anale Molar. Nga si Nelson, Mr. Nelson Horteliano Jr. Ang bana ni Ma'am Annalie Molar. Okay. Mega shout out kay Jomel Manatad. Katawan ning imong mga senior by John. Oy. Mega shout out kay Elena Buson. Say hello, nag-hi. Mega shout out kay Ning Largolota. Hello, hi, hello. Mega shout out kay Nida Smiley. OMG, nag-ihi jud ko katawa, makawala sa kapoy. Salamat. Mega shout out kay Net Ikalia. Mega shout out kay Alona Kalamba. Mega shout out kay Alona Kalamba. Hello, good afternoon or evening dyan sa Pinas. I'm watching from Abu Dhabi, UAE. Okay, mega shout out kay Alona Kalamba from Abu Dhabi, UAE. Mega shout out kay The Banks. Playing Harang and Tamsak. Thank you so much, The Banks. Mega shout out kay Mama Tina Vlog. Basta makatagay na gani, lingaw na kayo. Yes. Mega shout out kay Ginalyn Elivera. Hi Junjun TV. Nindot tadiha. Oh yes, nindot kaayo ang lugar sa lantay. Mega shout out kay Lady Jules. Thank you so much Sir Junjun sa pag-shout out kanunay ko diri nagtan-aw sa imong vlogs. Watching from Queensland, Australia. Oh yes, mega shout out kay Lady Jules from Queensland, Australia. Mega shout out kay Charmaine Coret Capili. Mega shout out kay Mama Willie Garcia. Mega shout out sab sa akong mga agaw magtag sa An Garcia Gulapa. Mega shout out sab ni Let Garcia Mercobio. Okay. Kamusta mo diha? Mega shout out
ang i-shout out usab si Just Back Motovlog YouTube channel. Oh yes, always. Please subscribe to YouTube channel of Just Back Motovlog. And mega shout out usab sa YouTube sa channel ni Mark Golosinda. Okay, please support also the channel of Mark Golosinda. Mega shout out sa YouTube channel ni Jel Boholano. Mega shout out sa YouTube channel ni Michael Bersano. And mega shout out sa YouTube channel ni Teacher Sabina nga makakaton mo og mga pang leksyon kay naa diha ang mga leksyon sa grade 3 o grade 4 gamit kadto karong online class. Mega shout out sa akong mga igagaw pod, si Amelia Betangkor Kori, si kanang Iba Basalo og si Ismira Olay Butkon. Oh yes. Mega shout out sa akong mama kay kanunay pod mo tan-aw sa akong vlog. Si Pansing Olaybar og sa akong mga igsoon og sa akong papa. So mo na tatong kanang shout out mga ka-Junjuns, and daghang salamat din sa tanan, og don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjuns TV. Thank you so much, and once again, good day everyone. Bye-bye.